Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, atong padayon nga iampo ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na kadtong nagmasakiton sa ilang mga kalag, ang mga makasasala. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, ato usab nga iampo nga maprotektahan sila sa mga sakit nga dili nga mga lisod ayuhon ug hatagan sila kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton, dili lamang sa pulong kundili usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang tanang kaalam nagikan sa Ginoo ug ang kaalam dito kaniya hangtod sa kahangturan. Kinsay makaihap sa mga tulo sa ulan o sa balas diha sa kabaybayunan. Kinsay makaihap sa mga adlaw sa eternidad. Unsa ba kahabog ang kapanganuran? Unsa kalapad ang kalibutan? Unsa ba kalawom ang laod? Unsa kadili matukib ang kaalam? May makakaplagbag mga tubag niining mga pangutanaha? Ang kaalam gibuhat una pa sa bisan unsang butang, ang salabutan sa kanunay diha na. May gipakitaan na ba kundiin magsugod ang kaalam? May nakasabot ba sa iyang talagsaong paagi? May usa lamang nga malamon o ginahanglang mubarog gikan sa kataha at ubangan sa iyang trono. Ang Ginoo mismo mao'y nagbuhat sa kaalam, nakakita siya sa kaalam o giila ang iyang bili, ug busa gipuno niya sa kaalam ang tanan nga iyang gibuhat. Gihatagan niya og pipila ka bahin sa kaalam ang tagsa-tagsa, apan gibubo niya kini ngadto kanila nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon.
ang Ginoo hari. Gibistihan siya sa kasanag, gibistihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kalandon, o gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud mataro. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kalandon. Ang imong mga balaod takos gayud nga kasaligan, ang kabalaan angay sa imong balay. O Ginoo, sa tanan nga mga adlaw, ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila didto ang usa kadakong panon sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayod sa mga tao kang Hesus, natingala sila pag-ayo ug nidagan sila ug mihimamat kaniya. Unya gipangutana ni Hesus ang iyang mga tinun-an, mahitungod ba sa unsa ang inyong gipanaglantugian kanila? Usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, magtutudlo, ania gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki, kay giyawaan man siya og dili makasulti. Kung atakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta. Unya mubula ang iyang bakba, mukagot ang iyang ngipon, ug mugahi siya.
Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Si Jesus miingon kanila, pagkawala gayud ninyo'y pagtuo, magsigi na balang akog uban-uban kaninyo, magsigi na balang akog pailog kaninyo, dad-ang ari ang bata, ug ilang gidala ang bata ngadto kang Hesus. Sa pagkakita gayod sa yawa kang Hesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata, ug unya natumba sa yuta ug nagligid-ligid nga nagbula ang bakba. Dugay na ba siyang naingon niini? Nangutana si Hesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghan ang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaloy og tabangi in taon kami kun makahimo ka. Unsay kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, miingon si Jesus. Og diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak. Duna ko'y pagtuo, apan dili pakiniigo, tabangi in taon ako. Namatikdan ni Jesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa, bungol og amang nga espiritu, gula og ayaw na gayod pagsulod kaniya. Misyagit ang yawa ug gipakirig niya pag-ayo ang bata ug unya migula. Ang bata daw patay nga tan-awon, busa ang tanan miingon patay na siya. Apan gigunitan ni Jesus ang kamot sa bata ug gipabangon ug mitindog siya. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga walay lain nga nakadungog. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Agig tubag, si Jesus miingon, walay lain nga makapagula niining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gahisgot o kaalam. Nga kining kaalam, diha na sa wala pa ang kalibutan. Way makatugkad sa kaalam, unya wa say magbuot sa kaalam. Misteryoso kaayo ang kaalam, kanibang wisdom. Bisan gani ka ng knowledge, maglibog man taog, diin man gyud ni gikan ang knowledge. No? Do na ba'y limit ang knowledge na o wa? Oy, tubag mo Way limit Mura bag mahibong ka ba nga kanang wa nato mahibaw sa una, mahibaw-an na nato karon sa mas una. Ang pinaka taas gyud natong maabot sukad ko na tao kana man gyung telepono o kanang telegrama. Mao man gyud atong pinakadali sa una. Magdali ka. Pagkuag telegrama, dagan day ka ngadto sa RCPI at sa PLDT. Pero karon, diha na lang kas imong gilingkuran. Text ra ka. Nya mo telegrama kag Manila. Ana, mauning gidugayon. Telegrama kag Amerika, 14 dugaya mo abot. Karon, ang Manila, ang Amerika, ang imong silingan o ang imong tupad, pariharan. Inig text nimo, abot dayon. Nya di kinsa may gamug na ani. Wa. Sunod ani, moabot pag yung panahon ka na mga butang wa na to imagine na matugkad nato sa atong knowledge.
Way siguro karon nagwali ko diri pigsunod oras tuan ako sa Amerika. Kay naanay gitawag nato og nabang muuban lang ka sa kanang murag text ba, mukuyog na lang ta. Wa nay plitihay. Ano? Okay ra na ninyo? Kana bang gatupad pa kas imong bana, pagsunod imong bana tuan na silingan. Pagmata nimo tuan na silingan. Ni text di ay ba ni kuyog ras text ngadto. Asaman? Posible na. Posible oy. Kay ang kaalam way limit. Nganong naingon man ko ani tungod kay giingon sad sa atong unang pagbasa, gipaambit sa Ginoo ang kaalam. Pero ang fullness of wisdom o knowledge ihatag lang sa Ginoo ngadto sa nahigugma kaniya. Kana bang nahigugmas Ginoo? Muna kinsa man ning mga taong nahigugmas Ginoo? Kinsa man na? Ang magsigig ampo. Muna diri sa tong ebanghelyo na ay bata nga giyawaan, mura bag mupatol siya ba? Niya ang nisod pagid niya nga yawa, amang og bungol. Motong ang mga apostolis gitabangan nila og exercise kay dito man tugikan si Jesus sa kuan tingali kadto bitang Mount Tabor katong nag-exercise sila, nag-exorcism ba. Si Jesus adto dito patos babaw kuyog sa iyang tulo ka tinun-an, so 12 minus 3 pila ka buok dito hebilis ubos, siyam. So silang siyam gitabangan nila og exercise ang katong bataa, wa gyud sila kapagawa sa yawa. Motong naggubot ng mga tao nga ngano man tos una duha-duha rami magkuyog tanang mga yawa, mga wagtang man, karong siyam na mi kabuok sige exercise, wa man gid mi kapagawas. Pero pag abot ni Hesus, giingnan rang Hesus, oy bungol og amang nga espiritu gawas diha. Nakadungog man ang bungol, nakadungog. Nganong nakadungog man tong bungol? Tungod kay nagamit si Hesus og kaalam. Kanang kaalam, bisan ang bungol makadungog, bisan ang amang makasulti, basta na ay kaalam. Tanawa din ang atong spade karon, di ba? Natay education nga, sana spade or spell? Spade, karang special ba? Ibuong ko dito nga giagak ang buta ba? Nagmisa ko, giagak ang buta, kaya magmisahan man ko anak nila sa una. Hindi dapat may sapatira. Giagak ang buta, ana ba, ana. Mao'y mohimo sa first reading. So gihinol-hinol raman. Ayuha mo basa na ko, maayo pa mas liktor sa simbahan. Kana bang dili mga buta ba? Kay may kaysa mo dahas period sa kama, pero ni ano yung mga may kay mata, di man ka mao mo differentiate sa kama o sa period. Naku la, murag amazing kay ba? Bisag imo siyang tunulan tingali bisag unsa basta ambot sa ilang suwatan sa kana pagka mayuhag yung mubasa. Nang makasulti ang amang tanawa ng atong mga kuan karon mga misa kita dinhi wa pa man ta maghimo ana. Kana bang naay mag-speech ba nga international, naay mag-sign language. Mayuha lagi nila mo. Kuan kana lang maglakaw sila mga tawa pa. Nya sige lang kana ang kamot ba? Sige na mga tawa. Nako, usa ka na ilang istorya, dili baka ako'y gilibak ana nilang. Di man ko kasabot anang sign language tungod na sa knowledge. Ana. Pero ang pinakadako gyud nga timaan nga naa natay knowledge nga tinud-anay kana gyud makapapahawa tagyawa. Ngilingya imong tupad. Ing na nakapapahawa nakagiyawa. Ing na kuno. Nakapahawa na ka, yawa. Og pananglitan, wa ganita makapapahawa giyawa, pasabot ana, kita maoy giyawaan. Lagi. Basta dili ka kapapahawa og yawa, yawaan gyud ka. Ngano man, kay kanang yawa, mangingilad na, nya musod na siya nato aron iya tang ilaron. O kung sa may iyang pangilad nato,
Kanang mga butang nga gidili sa Ginoo mao'y iyang ipabuhat. Ilaron ta niya nga ang mga butang nga gidili sa Ginoo mao'y importante. Sama anang kwarta. Kanang kwarta unsay gisultis Ginoo ana. Ipanghatag ang tanan ngadtos mga kabus. Di ba? Pero tanawa unsay gisultiros kalibutan, ang kwarta maugyoy importante. Munang tungod sa panginingkamot og kwarta na maligya nagsyabo, na maligya nagdrugas aron lang makakwarta. O tanawa kanang sigig suyop, tanawa, di ba, mugahi sad ang hapapangig. Kagot pangipon. Napagani uban ko no, magngiwi-ngiwi, ana-ana. Tungod na sa kagahi, epekto na nas drugas. Nya musiga ang mata. Musiga ang mata. Nya wa nay mailhang tao. Di na kaila sa iyang mga igsuon. Hastas iyang anak unayon na niyag patay. Iyang asawa putlas liog nga way hinungdan. Ang iya kaugalingong pamilya iyang kawatan. Di na siya kahuna-huna ang iyang ginikanan, porting paningkamot, porting tigom sa kwarta, kawaton niya kay isuyo pra niya dito, nawadaan na siya sa knowledge. Di na siya kaila sa iyang amigo o amiga. Ang iyang amigo kaniadto, unayo na niya patay. Ang tao nga naghigugma niya, nagtabang niya, unayo na niya pagdaot o pagdagmal. Di ba? Giyawaan na. Di ina gasugod. Kwarta. Nganong nilaganap ning smuggling, kaning korupsyon, kanini ang mga drugas, tungod na sa gugmas kwarta. Kay gisudlag yawa ang mga tao, apil na ta, o sa atong paningkamot o kwarta, nagpinatyanay na ta. Atong papahawaon ang yawa. Kinahanglan masayod ta nga dili di ay kwarta ang gikinahanglan aning kinabuhia. Munang naikantas maksurban sa to, gugma versus kwarta. Pagpili asa ka. Kinsa ninyo diri ingon, Pader, pilion akong gugma kaysa kwarta. Taas ang kamot. Ano mo pili sa gugma ba? Gugma. Oh, santi. Okay, kisay mo pili sa kwarta, taas ang kamot. Unsa man mo, bungol mo o amang? Gisudlan man sa siguro mo gihawa nga bungol ug amang pagpili. Uy, pagpili. Bebe, usbo na ko. Kinsay mo pili sa gugma, taas ang kamot. Kinsay mo pili sa, kinsay mo dili sa kwarta, taas ang kamot. Tanawa, bungulog amang lagigin mo. Ako osbon ha, kinsay mo pili sa kwarta, kinsay mo pili sa gugma, taas ang kamot. Okay, down. Kinsay mo dili sa kwarta, taas ang kamot. Nga man mo pataas. Natanawa, bungol lagi. Giusab ra nako ang question, pero the same question. Ang una, kinsay mo pili sa gugma, taas mo. Pag ina ko, kinsay mo dili sa kwarta, kana bang mo balibad sa kwarta ba? Wa na mo pataas, manawat gidi ay mo. Manawat gidi ay. Mudawat gidi ay. Kanang mga kandidato nga manghatag og kwarta, mauna sila'y mga giyawaan. Kana bang ilang padaugon ang ilang kaugalingon ining eleksyon karon pinaagig kwarta, mudawat manghatag og kwarta, giyawaan na. Nya kitasan nga mudawat dili sa kwarta, mayawaan sa tamakuyog tanila. Mailan man anato? Karon sige na sila rally-rally, sige rally-rally. Na may gitawag natog hakot ngadto padong sa rally. Nasay uban mo ingon sila organic. Ako kasabutan ng organic. Kana bang mga tao nga sila giniadto ba natural gyud, wa sila hakuta, wa sila danihaan ng tagpila na ipanghatag.
Tatong dihay nagrally, ambot, wala, di lang kumusulti o asa ni ani nga team, kay kani maning team Marcos o team Duterte, hay man anak nilay manghakot. Hay man anak nga team og naaman nga dili manghakot. Kada bang di manghakot og motambong, kanay atong butaran, kanay atong pilion. Pero kanang manghakot, labi na gyud manghaylo anang kwarta niya, di ra ba ihatag ang tanan mo nang magyaw-yaw usahay ilasang interviewhon, magyaw-yaw in town ang nitambong kay wa kuno madayon og hatag ang gisaad. Hantod nangayo na lag plite, nga ikog plite kay wa man gidayon. Igo ra maming gihatod diri amo tinuod ba na naam na social media. Kanang mga team, either Marcos team or Duterte team nga manghakot aron mo tambong sa rally ng haylo og kwarta, dili na nato butaran, giyawaan na. Kay ang kwarta maunay ilang gihatag nato kunuhay nga mas importante. Kanang team nga di manghakot, kanang mo agdalang niya tambungan magsadili, okay lang. Dahigon magsadili, okay lang, kanay atong butaran. Kay maunay tinuod nga nagsunod og kaalam. Ang atong nasod, daghan kay ni kwarta. Daghan pa sa kwartahonon ang atong nasod. Pearl of the Orient. Kinsa may nakakita ana, ang mga foreigners. Mao na ang mga foreigners nga mga maalamon ni anhi nato, sila'y nanguha sa atong mga bahandi, gisupsupan tag maayo. Ang atong mga daghang mineral resources, ang atong natural resources, kinsa maroy nagkupot ana, mga foreigners nga mga businessmen, dili mga Filipinos. Kita giunsa man ta, gihimotang bugo, gihimotang mga ulipon, gihimotang mga empleyado sa atong kaugalingong nasod sa mga foreigners. Samot na gyud na aroy sorbi-sorbi sa atong educational system, naman ni mga maestra din. Kumusta mang atong educational system? Competitive sa global system? Gitamay ta ang mga Filipinos, gitamay. Sunan ka ana sa survey-survey mo tinuod ba? Kamo na lay verify mga teachers. Ang grade 4 kuno nato karon, ang grade 4 dili angayang ibutang og grade 4. Grade 1 kuno ang level, basta atong ikanang standardize ba sa global ba standard. Ang ato kunong grade 4, grade 1 pila diferensya. 3 years mo na inigadto nato ang ato mga professional, igadto laing nasod, labi nagkanang gitawag tong first world countries. Daghan kayong exams nga agian, una pa ka makatrabaho dito nila kay mubo kuno tag standard sa education. Unya karon sa atong 2025 budget, tinuod ba na ang budget sa education gikuhaan og 30 man tingali to billion, gibawasan pag-abot dito sa GAA katong final nga gipirmahan sa presidente, gimaynusan og 30 billion kay gibalhin ngadto sa asa to gibalhin. Usa nas mga issues nga nganong questionable ang atong 2025 budget. Imbis punan, imbis daghanon og maayong budget kay ubos kay tag standard aron ma-upgraded, abot man gay dinhig pang solicit in town ang pipila nato ka mga public schools, abot man gay dinis atong parokya para lang ipaayos ilang classroom, para gani ipatukod og classroom, para ipakural sa ilang eskwelahan, para ipalit og mga chairs. Kung gakuwang tas classroom, gakuwang tas lingkuranan, gakuwang gay tas kural sa eskwelahan, samot na gyud nga dili na gyud na ma-improve ang atong educational system, nya bawasan pag-use budget, kuwang natas kaalam. Nahimo natang gisudlan sa yawa nga amang og bungol. Mahimo natang mga amang og bungol, di nata kasulti what is the right words to say. Muna kutob ra gitas linibakay, kutob ra gis linibakay, may kitang muhisgot sa mga apan sa atong silingan. Magsigi na lang tagtanaw sa mga bati nya, magsigi taggukod anang magsigig hatag og kwarta, gihimo na lang tang murag mga manok og mga irok og mga baboy
nga magsigig gukod anang na ang gadas lawg. Lingya imong tupad. Ing na papahawaon na akong yawa diha nimo. Ing na sugot ka. Ing na papahawaon na akong yawa nga naa nimo. Sugot ka. Sugot dili. Ako mong ofiran, papahawaon ko ng yawa nga naa ninyo. Sugot mo dili. Kusga. Ihurot og palit og slat ang inyong kwarta. Kanang inyong kwarta ipalit nag-slat kay maunay makapabugo nato. Magsige tag tigom anang kwarta. Tanawa karon nga nagsige tag palit ani mga slots. Unsay nahitabo? Nakatukod na tagbalay sugod atong November hangtod karon 135 na kabalay ang atong natukod tungod lang sa tag 100 pesos nga CTU atong pakpakan ang namalit. Hunan gana nakapang kahimo ta aning ato mga projects din niabot na ni siyang mga 100 million atong na-spend. Sige sila lalis anang na ang 125 million nga na-spend na sad gipangtukod pa na nilag balay, gipamalit pa na nilag mga bugas para ipakaon ani mga pobre. Dinhilas atong parokya nakahimo na ta og 135 kabalay sugod pa atong November 2023. Pero naapag yung mga almost 200 nga nang-apply pa karon. Dinhila na sa atong parokya na pa'y mga 200 nga nang-apply kay gubaon gyapog balay. Gakinahanglan tag kaalam ug ang tinuod nga kaalam mao ang pagdangop sa Ginoo, ang pagdaig sa Ginoo, ang pag-ila sa Ginoo nga hari. Ang Ginoo mo'y bistihan sa kahalangdon matud pas atong tubag sa Salmo. Dili nato bistihan sa kahalangdon kining ato mga gipili, mao naman oy halangdon ang gipili. Maghangad naman hinuon ta nila, sila naman oy maglingkod sa trono og magsigig hatag nato kunuhay og kwarta nga kita man untay nipili nila, kita man unta ang naghatag nila kwarta. Kanang tanan nilang gibudget diha gikan nas ato mga buhis, kita naman noon maoy pagukod-gukuro nila nga kita man unta maoy naghatag nila sa kwarta. Gihimo tang bugo, gihimo tang mga way alamag, gilipat-lipat ta kay naa yawanon nga panghuna-huna og pagbati nila. Na karon ay makita man natos eleksyon karon, midterm election, tanawa ra gud nanganaog na sila sa ilang mga trono, manghikap na sila sa atong mga kamot. Aron ato na sa silang ituboy dito. Inig tuboy dito, daog-daogon dayon ta. Dili ka nilipat-lipat. Nya magsigi lang gyapon tag butar anang naang magsigig lipat-lipat nato. Kanus apat ta makaton. Ato na ning pamalandungan. Di ko moingon butarin ning Team Marcos or Team Duterte, mamalandong tag kinsa nila ang makamaong mopapahawa og yawa. Kinsa nila ang naay tinuod nga kaalam. Kinsa nila ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon diha sa ebanghelyo si Kristo misulti kanato og mga pulong sa kaalam nga makapahawa og mga dautan. Mudangop kita kaniya og moingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo, nga ang simbahan padayong magtudlo sa kamatuoran ni Kristo ug makigbatok sa mga dautan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mamahimong mga gamhanan diha sa katarong ug mukugi sa pagwagtang sa mga dautan diha sa katilingban nga ilang gipanumpaan nga alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga magmakugihon kita aron dili kita maulipon sa mga daotang espiritu sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton og sila nga nalaganto sa nagalaing-laing mga balatian, lawas nun man og espirituhanon,
makalingkawas na sa ilang kalisod ug sa makaluluoy nilang kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga matuohon nga nangamatay, makatagamtam sa kasanag sa kadlawon sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, among langit nung amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness dispread, we offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, og nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mogalig kanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matuwa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man tanging harian ang kahubugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kahimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga madawat namo ang kaluwasan, kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine power. Nya mulihok ra ni kung ato gyung sundon ang mga pulong sa Ginoo, dili ang gitudlo sa kalibutan. Ang gitudlo sa Ginoo nga ang atong kwarta ipaambit gyud, so padayon tagpalit og slots ha, atong SBF tag 500 pesos.
na ani 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ang atong Santo Niño's Healing Gift tag 100 pesos na asa ni siya challenge nga tag 25 slot challenge nga 2,500 per challenge. Nya ang atong kadtong haligi para ni Mama Mary, para ni Father Arnel, it's PMM tag 100 pesos na asay 20 slot challenge na tag 2,000 pesos. Nya kani ato ning sige hagpalit. Ako lang ning tingbon og update sunod nga mga adlaw. Nya atong Ash Wednesday, March 5, magsugod na sa datong Lenten season. So mga andam taana ang mga lukay ninyo nga kadtong mga gibinditahan sa niaging bindita lukay hato dinhi sa parokya kay ato tong sunogon nya ang abo ato mo'y atong badlis sa atong mga agtang. Nya maayo gyud manimba taan ang panahona as Wednesday unya do natay kanibang fasting and abstinence. Padayon sad mog suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe every day kay aron mas manglawom ang atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo o makahatag sa tag income sa atong parokya para sa charitable expenses. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulaan kitang tanan, sa iyang inisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahan.